Ato sa sulayan pangitaan to pagi nga makatawag ta so ato ang mga right personnel na ato ang matawagan karong buntaga si karong hapuna si suwayan na to si Sir Christopher Tan ato suwayan then dila na to i-ambos interview kay basi busy ni ato sa tawagan daan ha mananghid sa tadaan ni Sir Tuping. Okay, nasa linya na to karon ang ato ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Officer Sir Christopher Tan. Sir, maayong hapon. Maayong hapon, Mike. Maayong hapon. Oo, sir, kumusta sir? Padayon ang hapon, Mike, no, ang update na to. Wala pa inatuwag atong na-retrieve dito sa department store walang hapon. Pero padayon ang ilang operations dito sa padayon. Pero ang problema kaya aftershock man gud so murag ma-hinder ng quality. Sir, naa na ba yung mga pangalan? Pwede na ba nato makuha ang pangalan atong duha nga nakuhang patay ganina? Ang patay kailangan makikita na record. Okay sir, sige sir. Ang patay Mike, Elsa Ababon, 52 years old, ug si Banji Archaga. Okay, again sir, katong 52 years old babae si babae, Elsa Ababon. Elsa Ababon. Naay kuan sir, taga-asa siya sir? Ang istorya na taga-sulok daw ni. Sulop si Elsa Ababon. Oh, okay. Si Banji Archaga, 67 years old, taga-Tanwa lang ni sa sulok. Asawa sa dating barangay captain sa Tanwa lang sulok. Asawa sa ex barangay captain sa Tanwalang Sulok. Pangalan sir? Captain sa barangay Tanwalang Sulok. Oh, kasi pangalan sir si Banji Archaga. Banji Archaga. So ang ilang mga patayng lawas karon sir? Ganina po nakapasok sa Banjibag. Nakapasok no. Karon wala kabalo po na dapat sa punerarya. Talaga na or i-release dapat. Sir, asa sila dapitan na nakuha, sir? Duol-duol ra nakuha man sila dayon. Murag 4 meters daw ang ilang distansya sa building, so wala po sa balog. Mga may istorya atong mga nag-retrieve. Mga 4 meters. Murag ka ng thermal o thermal camera na makita dito ang distros sa kalalong. So, wala sila ka-constitution mga taga-sila. So kana sila sir mga nadatugan og mga simento. Nadatugan sa building ay tapos sa cashier daw dati. Building yun mismo ang nakadatog. Ang building yun mismo ang nakadatog. Sir, mga pila pa kaya sir ang mga naa na trap diya sa sulod? Ang last magod nga info gikan sa Bureau of Fire. Nay nagatay sila information alas 4:50 kadlawon. Nga naapay naka-text nga naa sa sulod. Unom daw sila. Mao ba? Uy. Kunya kaptong pag-reply na dili naman mo tubag. So wa mi kabalog na lupat pa or naunsa na sila dito. Motoy last na information. Kisa po giteksan sir? Naigiteksan nga ni-adto sa Bureau of Fire na nag-text iya kasi sa pagbabihan to Oo nga. Nag-report dito sa ICP. Nga nasa sila sa sulod, na-trap sila, mga unom pa sila, ana. Ana. Oy. So pag reply, wala naman ni reply. Kung galing gamot doon katong mga motion sensors, heartbeat sensor, o mga live detectors, mga motion. So, atod karon padayon pa sila o padayon sila dito ron. Sir, nga usa daw rason sir kay gipangutana po ni sa ako nganong gi-stapan ikapila gipahunong ang operation. Tungod sa aftershock karon yun lang na po sila sulod kay every 15 minutes ang aftershock. So, siyempre, delikado po daw itong mga responders kung atong papasugong pasulod. Unsa nga mga ekwipo, sir, ang ato ang gigamit, ani? Actually, na equipment ang 911, nga katong heartbeat detector. Heartbeat detector? Yes, so, sa Bureau of Fire na sila'y kaning
thermal and motion detector. Oo. Sa province na to, ang ato ang mga katong life support nga mga jack, mga kuan mo gigamit dito no, ang gigamit sa probinsya. Kayang may kay wala pa. Actually nag-purchase ang province og katang thermal camera po no nga pareha sa Bureau of Fire. Makatatang og dato bro for award pa man gud sa ato ang procurement, institute ng procurement sa gobyerno. Kaya magamit og dato nato. Katabang og dato dito. Okay. So katong sa Bureau of Fire sir, sa 911, Ang kuan heartbeat detector. heartbeat detector, magamit na siya dito, mailhan kung naapay buhi. Napay heartbeat. Oo. Oo. Pero ang problema man gud sa heartbeat detector, masking hayop, mo-detect siya. Mo detect siya. Oo. Wa ka kabalog tao ba or iring ba or irong ba inana. Mga paminaw nimo Sir Tuping, mga unsa pagidugayon kanus apaka na mga mahibal-an na to nga or napatay ma-rescue. Kana mo ra dili ko ni dili ko katupag ana Mike pero They see my face and humble themselves and turn from their wicked way. Di na nato matawagan si Sir Tuping. I will Mato pa diri ni Maria Brown, condolences sa tanang mga namatyan. Hello, maayong hapon kang positive thinker. Positive thinker kang Nessa. Very rice. Matod pa niya diri uyog na po sir lagi. Merry Christmas dear and keep safe everyone. Gikan ni positive thinker. Maayong hapon kang Sheroli Impas. Kang Sushi Pobleo, maayong hapon. Busy na si Sir Christopher Tan, di na nato makuan siya. Mauto no ang ato ang pakighinabi sa iya ha. Duha pa lang ang nakuha dito sa gikan sulod niya rescue nila, patay na. Duha ka buok. Onya padayon paghihapon nila nga paningkamutan nga ma-rescue tong mga natrapa dito sa sulod sa Padada Southern Trading. Onya mao day nga ilahang stapan ang operation tungod sa siging aftershocks no, makita mabati man na ninyo. Masabtan po na to nga lisod yun po sa part sa itong mga rescuer po. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. O God bless ka na itong tanan. Keep safe. Kini si Mike Nakwa.